Kagwang ng balitaan dito sa DCMM. Adia, ang inyong amor sa Radio Patrol. 2.1, 2, 3. Your anchor, Romel Alama. Magandang hapon sa inyo Cagayan de Oro o nakaroon dani sa atong studio o atong mga balita naglabas karong hapuna atong hinagbuo na atong mga report unang balita nakakaroon diya sa may Agora ang usa ka reporter nato diha kay atong kumustahon ang hitabo nga sunog diya sa may Agora atong kumustahon Patrol Roson Patrol Roson pasok. Jaga salamat Romel. Aniya kami sa Bukami. Natin aniya kami sa Kagura. Nagdagang sunog diri na sunog ang mga bulay. Di ka nakamatay diri mga tao. O mga bata na nakatulog. Roson, kanus mo abot ang atong kuan, abot na ba ang atong mga fire brigade diha? Iya, taon, ano na sila daw kay kaya na ba yung mga agkato nga nagkuhan mga gising sila, nakiyato sila mga Nag-attend pa sila birthday? Yes, correct, nag-attend pa sila birthday, nakatakot bukuhan na sila kay Okay, extra. oh mga katawa mga balita, back to studio. Kikandari, edi nakap sa Agora, back to studio. Dagat salamat sa imo Roson. Salamat sa imong balita. Kung muli makaabot na diya ang mga puerpos kapulisan o ang atong Bureau of Fire and Correction. Diya balita karon gikan sa atong isa ka reporter, ka Middleton nga reporter ay isa natay technical difficulty di pa makaabot na niya. Budget lang wala pa. Sige, dinin lang sa Cam Phillips atong hinabion ng isa sa reporter nato diya karon nga naa sa nagpatrol diya sa may Bukhari atong hinabion si Kendra. Kendra, pasok. Thank you. Pangamay ang technical na to atong ginabiyon sa si Raiko nga nakakaroon diya sa may Bukhari. Raiko, what is the situation there? Naimumu when nag-sleep ko, naimumu dili mag-cellphone para dili mag-ice. Asa naman ang mga pulis diya? Nangana na ba ang mga pulis? Oh. O ang mga pulis diya kanang unsay mga gipandala sa pulis? Mga gun. Mga gun. O unsay atong extra report diya? Extra. Ha? Extra kanang Gun sa Bukhari, back to you. Nagkasalamat. Kendra, nakasunod na gid ang iyang radyo karon na live siya karon diya sa may Bukhari. Kendra, pasok. Salamat, Romel. Sa Bukhari ay may mga tao. Mga tao na story o mga bisag unsa nga mga dili pwede sa mga tao nga madungga. Mura ka to mga balita. Salamat. Daghang salamat po Kendra. Ay wait lang naatay flash report karon nga naakaroon diya sa may Patrol Roson. Pasok. Narapon mi diri, may update na guys. Karon yan na mga police diri o mga fire truck na diri. Sa Bukhari na sila diri kila nang gikuan ng mga sunog nila. Nay, good day na ay mga uban na nakapuy o mga mamaw buhi sila o tiguwa kato sila nakapuy na sila kanan guys. So magpasalamat tayo sa CDRRMD naguluhan ni huwag kang alaba ito ang ako mga balita back to studio. Daghang salamat sa inyo mga patrol ng basa ay inyo kalimti sa maragyapon nga oras sa maragyapon nga adlaw dinilang sa Master Bobby Patrol Channel.